Ayos guys. Kaya na si Dragon. So, agoy. Agoy din, atas perlas din. Nakakos perlas ng silang anan. Sige, nakakos perlas. Picture, picture. Barko. Asa mo, nami pa yung. Buntod. Be, picture na mo, be. Jai. Picture, picture. Hello. Welcome to my vlog. Naata karon sa Barangay Bundo. Sakop kini sa Bourbon sa Northern Cebu. So kini siya dili ni parehas uban nga magpalupad og drone nga palayo kay para makita ang view. Na kani siya gi kuan ni gi tagana ni kung maglunok ang kalibutan nga kini siya ra gyud ang mulutaw kay na gyud siya sa ibabaw sa buntod. So na ako'y mga kauban mga kauban kini mga dinalaw mga vloggers ani sila dito si kauban si mulutaw sa barko. Oh, para nga daghan ang mga maluwas, sinahinay na mo dire. Kani amo gining giawhag nga kanang magpaduol gyud mo dinhi dapita. Kay og naa mo dire sa duol bisan mo kanang mo kuan lang mo. Oh, mo kuan na mo. Mo kawit ra mo aning ilahang lugar. Oh, nya kaning train mo. Trasa mo train. Kaning train. Nanay barko ni nay train para may bali. Isa walay bali dinhi dapita. Kay kaning train gitagana sa di siya
kung mulurang ang mga kanang lunok, nasa tay train automatic nga masakyan. Wait, wait. O, di ba? Oh, so Oh, sa diba? pa, mahubas ang tubig. Strain na yun, ritso dito. Barko na ni Noah. Ah, barko Di nino. ba sa unang panahon nga Noe. na si Noah nagbuhat og barko nga nas ibabaw sa buntod. Oh. O, tagana siya sa maglunop-lunop. Hmm. Silbi kita, kay nakatungtol na ta diring dapita, Sakit ang taas. sigurado nga luwas na ta. Oh, So, ngayon na mo guys. Lami kay yung milk tea dayo. Oh. Wala, ang milk tea diri, ang milk tea Ay, diri baw. day. Ang milk tea diri day. Babaw. Ang milk tea diri, milk ra, white tea. Mao ba? Unya asa mata. So dili subay kay namtas tuo nga balin. What's your, huy, nara, what's your step? Oh. Una mo, So ang dili mo watch sa iyang step. matikangkang. O Step may works posibilidad siya nga di gyud kaabot ngadto. Kay mga dusmo man. Guys kay tanawa. Ginama sa pukaw. Kunya kini atong tumbanan. Dili kini siya ordinaryo kay bisan pag itigbas-tigbas siya ang pag-style. Wag yun siya maunsa kay ginama sa bato. No? Ginamas bato. Ingon ka habol, hait man lagi. Oh, Lak, karon pa ko unya. kakitag. Tanawa guys, Balay-balay gamay. naaba mo'y napansin. Asam ka mangita. Nga puno asam sa ka gugma puyo, diri ano, dapita. guys? Naa. Nasa man. Oh, mao na. Right kay ka guys. Jais. Oh, Salamat, Jais. Wait, kay ka, guys. Salamat, Jais. Pero usa lagi akong nakitaan guys, naagid siya kuan guys oh, naagid siya. Unsa man, Jais? Naa siya Luyo ang heart. sa punuan sa kuan. Parang Nay mali. dakong takubo nga nagayang. Naay Ako mo? pilas, Jais. Nay Guys! perlas. Guys, magdali na ta guys, kay Bertin inita guys. Perlasan. Dumuon guys. Dumuon. Nay dako kayo nga kuan. Nay mga stars. Mga stars. Yawan. Kuman sa stars. Oh. Kani siya kay hapit na gid siya mulutaw. Hapit na gikan ni siya na baradero. Kay nakuha ni siya na naigo siya sa bagyong kuan. Hi, good morning. Ay, ano ba yung tao? Morning. Oh, naigo siya sa bagyong Udit day ang barko. Nga karon nasangad man ni siya day, nasangad. So gibaradero siya day. Ay, kasi pa ipalutaw sa dagat ug balik day ato ni siya ang inahanglan day musaka sa taga-diyot. Bangka guys. Grabe. Oh, natay kan-anan diri gamay, natay grocery diri. Kuan ni sari-sari store. Oh. Hello sir. Kuan sir. Morning. Oh, good morning. Welcome to my guys, sir. Welcome to my guys. The vlog is here. Kasi pangalan ng barko ha, sir? O sa dragon, yung only dragon, ya, dragon fruit. Makita ni mo mga taghang nga mga Dragon, stars ba. dragon fruit. Yan na may maligre. Dapat dragon fruit peanut. Oh. Guys, musaka ko sa taas. Grabe ka yayo. Yahay kay bahang. Tanaw na ko siya, barko ba gidya? Barko. Kasi may dragon makapagpapag. Nasangko pa na sa simento. O, kana? Dahil na yan. Sige. Gamay naman ko, mabuo naman ko. Sunod, pada kung dakuan ni ko na. Kaya ka dili, ano? Okay, minita diri guys, unsa man yung kuha na guys, barko mo man yung kuha guys. Wala man ito. Wala barko na. Rockdeck na dol. Kanang dragon ship. Kasi dili ordinaryo ang. Pagkaon diri sa dragon ship. Unsa ni siya nga? Kanang Oh, dragon ship, sakto, ship, dragon, dragon. ya, ship. Unsa Ship. to? Sige, maura na. Oh, Basta mao maura na. na. Basta kay paglugsong niyo sa ubos. na- Master's Dragon Oh, Ship. Master's Dragon Peak. Oh, Master's Dragon Peak. Paglugsong sa ubos, mo ni musugat nimo. Di yung ka pwede ka balibad. Di ka pwede ka balibad kay kung mubalibad ka, mununod man ni sa imo tanan. Sunod. Manunod ang bagal. Yes!
Muna gitawag mukbang, mukbang. Usap na rin mukbang. Guys, thank you sponsor. Grabe. Sponsor, thank you Talpak, sponsor. talpak. Sponsor, thank you. Erel Talpak pa mo. Rizal. Tungod sa Imelda Rizal. tungod ni sa talpak. Ingon ani nga oh, kung wa pa ang talpak, Wa di di. ta kay ingon ani kaon. Ask me how. Unlimited kaon. Ask me how. Ask me how. How to talpak. How to talk. Oh, Unsa tong gipaabot? kada kaon mukbang. Kada kaon Unsa tong gipaabot? mukbang ha. Talpak. Niko, Di.